Hi guys, medyo buntag ni yung tanan ako na po ni si Jinverse. Ano po dari squan guys, kusina, kinagluto na po ko para sa pamahaw. Nagkuhan ko guys, nagprito ko og taong. Katong taong na inatag ni Terlin, ang iprito. Kay parisan og ginamos. Nandari ginamos guys dia. Muna gipapalit ni mama dia sang adlaw sa gitawagan man siya siyang anak gabi gingnan man nga di ko na ipakaon na ginamos madyo ganing kay naminaw ingon siya ganihang buntag ay ingon siya ganiha pag mata ni siya gitawagan ko na siyang ate gingnan ko na siya nga di ko na ipakaon na ginamos madyo ganing kay naminaw di prituhon ko na kay di ko na siya mukain. Muna ng prituhon kasi paris na dari sa kuwan taong wow kalami sepid na kumamahaw nagkanas mama guys nag-exercise na to as ka na naigawas nalipay ko kay nana si kusa di na siya magpainingan nga mag-exercise ba nagtuod na siya kada buntag na mag-exercise siya ganyan po siya gahapon. Pero sige naman na siya pananaw sa katong naay vlog ni Dr. Willie Ong. Ano siya gahapon. Kinahanglan dyan ko no may exercise kay isa ko no po na sa pababa sa kananay mga diabetic. Munang nalipay ko guys kinaginahinay na siya ka kuan ba. Naman siya ijan kamubuton. Di na kinahanglan nga sige na mag-apura. Di pares katong una nga og among istorya di jud maminaw murag wara si Jang na huna aga mong istorya karon nalipay ko kay nakainahinay na si Jang kanang na si Jang kabubuton ba gawas na si Jang na exercise na makalipay ba dya kay mura dyan na kalipay guys nga magkuhan siya si Jang kaugalingon ba hindi na kinahanglan yun kay ano masok karang na kinahanglan ingnon ba kaya mo po nga inginin ko mahibos mo po na siya magtermini mong ingnon muna nalipay ko kay na siya kinahanglan ingnon nga anak ko exercise murag upat na kabuntag nga ija ng kusa nga mugawas na siya exercise hindi na magpainingin muna nalipay ko guys siya wala pagkadyo ko nag-uw kay naginahinay nga siya kung siya kaugalingon ba kaya na siya kanan ng ginamos day kay bawal maday ko na ng ginamos siya ano siya bawal maday na ang kuan day tamis o kanang nay tarat nilipay ko ba kay naka kuan siya gan sanay kanan nay bawal kaya sige naman siya tanaw kay Dr. Willie ano na siya makakuha kuan guys mga idea din siya na ibuhatan og na mga diabetic ya ginamos 20 pesos ni guys isa ka putos aning gisahon kaya nga sawsawan sa taong mukhaon ra kung una di ko mudengan ni siya kay kung mudengan ko ni siya maluoy ko kay sigurado jud ko maikag din siya daning ginamos mudengan na lamang kung junjun og pamahaw nagkuha naman to siya nag-snack man to siya sa ning gawas nag-snack siya quaker muna yung kaon-kaon ng pirmi ang quaker malagi luoy dyan di ay namalit tong kanang kuan sudan palitan na itong jis mama o kanang kuan utan hindi naman siya maipit nga na mga laing sagol lang kanang na kuan utan kaya bawa naman siya nga pwede siya mukag na alubati na ukra kaya isa mo po na natanawan niya sa vlog ni Dr. Willie O. Na junjun guys na uli lagi ka nagpalit og sidaan. Just tell me you love me. Ang butangan o kan guys, subuja sa gang pinirito ng ginamos. Sure, kung mahikag si Mama Rani, di naman nila ipakita. Pero niya, may siya ganiya, di na kung siya mukha hindi. Tawagan daw siya nga tabi nga di ko no ipaka na ginamos. Loy lawang pud.
Saan man nga namay bawal man. Anong kakunan niya mo naman. Sagay-gay, dinulog. May ganin. Sandi, kaya imuhang tuklon, babaan ta. May ganin, may mabadlong niya. Wala pa yung badlong niya, pasagdan siya ma. Ganahan ba siya? Babaan kag imuhang tuklon. Hindi na tutupon, makakuha lang ba? Hindi lang po sa inyo na. Usahay di lang makagwanta. Tao rabeta, may robot pa kay. Okay ra. Anak, sa mga viewers, pasagdi lang daw. Hindi lang daw tukla. Tao rabeta, mapuno-puno. Para ba na sa iyarang hindi naman ikayan, sumuntaan ako kuhan, nagi panahon na mapuno ta. Nakukutan ta ako ba? Nakukutaan guys, kaya hindi nakugawa sila. Malaning gis... Muna nakukutaan mo. Muna na ako guys, kaya nakatawag ako. Kani mga tiguang guys, ito sa labtunon jud kayo kay nagit mataas gid yung pasensya. Nandi ka ako di na nako kuno nang ako ni agis kabo kanang binung-binuang. Ug akong seryosohon na. High blood ko gapil. Di man ko na binuangan guys. Sensitive na ko ng mga tiguang. Di ako na pag mayubos. Wan naman nagod binung-binuang ra ba. Kabawan mo na siya akong luko-luko ko. Kaya gapon, niningan niya dito mo. Pwede ko nang palabi kaya basin daw mayubos. Ngayon boss, mo mo siyang istoryahan. May pabinuangan kaya may katawa ra siya. Wag ako katawa ra. Pag mo istoryahan, meron ko. Iyagin na lang sa inana. Muna ako rin binuang. Iyagin binuang ba? Hindi naman ko kumsira magkatawa. Wag ako. Istorya na tinuod ba? Pero paagis ka ng binuang. Kaya mo siyang seryoso, nag-istorya na. Masuko na noon. Ngayon, paagis sa binuang. Kaya may katawa ra siya. Pero gimoy no na isang istorya pinaseryoso guys. Masuko na. Masuko na ino. Ginamos oh. Ang palabi ng ginamos ah. Kapag rin takakaon, nagpapalabi na. Nagkakaon niyo kaya. Mukha naman po kurong gihaning taguan. Ano yung pakita ng mga marikin? Malikag luon. Basta ako una na kunin Tara guys, hanggang kuan guys, ginamos. Biyahe pa yung taong ko. Pero dagan may sudan dagan kapilian si mama kan sa isang. Ako nagituyo kaya ron mamili ka. Pero ganin dagan kapilian na ibang mga tiguang na pay mga sakit, wa pay makaon, wa pay sudan. Si mama na daghang mapilian sudan, ang problema siya lang may problema. Okay. Mamili, mangita pagwa. Kaya guys, so, ang wala may pangitaon, ang naa din niya. Ang wala mo yung pangitaon. Yung dagang makapilian. Pero di lamang kuno po di mo palabian o kanang isuhog kay mga sensitibo na kuno na sila. Bali na, lahi si mama, lahi. Ignalang mo sa pinunod dili guys, lahi na siya. Seryoso naman istorya, may ubos na pero binuangin di ba, masakay na, masakay katawa. Inanay bitaw si mama. Lahi na guys, lahi. Pansin. Baliktad yan. Minsan ni nga tayo nga ramon ko ba? Okay, babi na. Lahi na akong mama guys, mabitaw na ako na lang ipagay sa binuangan akong istorya. Tinuod pero pagay na binuang ba. Manaman nila mga katawa-katawa guys, karon di pud may ma-stress. Ako na stress na gid ko. Pawa ko sa stress ba? Tinuday lang na mga istorya kanang gusto na kong para niya, para ra na niya guys, hindi na para nako, para na di na para namo. Hindi man niya mamahimo gud, mga stress ko kapil. Hindi na naman natin seryosohon ba nga itong kahintang. Hindi na naman po ni katawa-katawa. Nagkikitlog na na'y
sabaw. Si mama na bahala din sa isang sidanan dani na magpigay utan o. Mangitay sa utan eh. Utan din na maitik ug na mga daghang sagul kay. Kay bawo naman siya nga gibanggit man ni Dr. Willie nga mukha og mga gulay kanang naay alubati, naay kangkong. Sa una guys, naman ako. Sa una maitik mo na siya. Kinahanglan puro ra kasi tumugay. Tumugay lang. Karong di na. Muna ang gusto niya guys, patanawon siya sa mga advice sa doktor bakit ang mga istorya na mo, minawon. Awa siya pananaw ng Dr. Willie Ong. Dito na siya na, ay bawal di ay di pwede. O, di ba? Pwede sa mo kontrahon naman eh. Ay sus, mga bata ka mo, mo mga alamag, mo mga kuan. Ayan, niya. Kaya sweet ako na siya, kaya tiguan na siya. Karon, sige na mo sa, amo mo siyang gikuan ni Dr. Willie Ong kanang gi-subscribe. Yung nag-update sa cellphone, na yung karon mo tuon na. Ang inutaw na rin. Hindi ko, kaya bawal day na. No, di ba? Simple lang yan eh. Ano, paggulat-gulat ng mga tigon. Kinanag guys, makuan ka. Bawo ni Kian. Ay, kabugma ka po. Ang dansa ko sa likod. Basta yung nagkabuntag, marang ipagjuhan. Busy, labi na klase. Yan lagi, kaya na ipabugnaw nga. Ano? Ay, daghan ka yung sudan na, naiutan, nai inatay dyan, nai itlog, nai ginamos, nai bula-bula, nai okra, napay kasispot, ay taong, syarog mingon pagajagway sudan, nadildil rang asin. Mo nang pasalamat jud ka Diyos Ginoo guys kay bisagan sa kalisod nagihapoy mahaing sa lamisa, nagihapoy grasyang madawat matag adlaw. Mo dyan ni dakanang pasalamatan sa Ginoo guys matag adlaw, yung mga grasya nga gihatag sa Ginoo. Mo ni guys bisagan sa kalisod nagihapoy mahabhab. Uy mingkoy, sabod-sabod. Pagwak kay pakanon bitaw. Sadyo pa man. Alas 7:30 pa man nag-enjoy ang tigkaon. Sadyo pa alas 6 pa mingkoy. Muna sa suyagian kay may school na. Bihib sa mo dihang duha. Pero ang pinakadako diyang gracias Ginoo guys kanang way mga sakit ang tibuok pamilya. Mura ga dyan ay pirminahang gipangadyo sa Ginoo guys na himsug ang tibuok pamilya way magkasakit-sakit. Kay dako nakadyo ng grasya, mo na pinakadakong grasya guys para naho ihatag sa Ginoo ng tibuok pamilya himsug nga wala may magkasakit-sakit. Kay pinakalisod dyan ning magkasakit-sakit kanang natay mga gipamati sa lawas mo ga dyan pinaka problema. Bala nang magsigiratag nila uy basta wala may magkasakit-sakit sa kuan ba pamilya kay lisod ka dyan magkasakit labi na karong panahon. Mo nang bawal dyan magkasakit. Pero pagbuot sa Ginoo nga tagaan tag mga sakit sa lawas o tay mahimo. Dawaton lamang po natin guys ug magihatag sa kuan Ginoo. Ano Junjun guys ning lakaw na dyan sige na padari mo maho pa pamaho na ki. Ano po pakita min ko ihangan tungtong ka dyan lamisa ha. Binatan dyan namin ko yan, dyan pangawat, kaya dyan kang ipapreso. Preso dyan ka na dito si R. Magpmga kadlaw. Ngawat ka diha. Hey guys, mamata guys. Alas city na. Alas city na ba? Dugay good. Kuhan pa man? Mag-flag raman ron?
Asan pa si Bija nga arang kagamay na. Di ko ganan mo ka, gaganitong taglagi. Buntag din ang pangpaniuto man na. Samo. Bahala siya ka. Itigkig na ka, mura na ka, lawas o parang ug. Alangan nung gisudlan nga, di man ako nasudlan. Hindi, asa man eh. Sudli lang, sayang Di, niya. lagi kayang bagdi kadaog na may tubig sa espilan dito, rin ako na sudlan, nagmuinom ko. Sige, sige. Masak na puti mo ang bag. Katulong ako dagto nagtahi. Di good ka agawang taon, saan ba? Atay. Asa may bawnon ka na yung bawnon? Hindi ko bunod. Atay. Hindi ka na atay. Patatas lang. Na may ham di ako ano, lumpia. Hindi mong kabunitong taong na pinirito kaso lang aginamos kay di siya alamang Alamang unta. huway alamang. Di ba dyan ka di dyan ka pwede mangawat yung mangawat ka dyan kang prisuhon. Hindi ka. Wat kang pakanon. Kanaog na. Naog ba? Subuang naman kaming ko eh. Sabo lang ako, di ko makagatay. Ano yung pi? Ano sa? Sa ka? Mga ka guys, daragwan guys, inamus. Ugal lang. Pinirito nga taong na itlog, walang baon ka? Una ko kagan kay mas mama makitas ginamus doon maikag. Bawal dahil. Bawal na dyan. Nasaan yung intram? November. Mukanta ka? But lang. Ngayon, pakantahan ka. 50 pa. Pakantahan ka, mukanta ka. Lawak. Kantamlay ka sa una. Saan naman to? Saan dyan? Wala ko pas ng tingog. Ginan ka kasi mong ma'am nga pakantahan ka. But lang. Kanta Ako lang man ka. gapoy mag-decision kung mo dayon ba kung dili. Kanta na kay madto ko, may tanaw ko. Pwede di outsider na nga event mo na sa mga estudyante. Yung pwede ano gini ka na. Pwede mo gud mo tanaw. Dili. Kung gawas. Pwede mo gud di lang ka kay mauwaw ka. Kung nakita intans nga kuyo ginikanan. Dili mo ko dito. Nagkanta ni mo, matanaw ko. Pwede. Di kasulog ginikanan na. Ano nga, mali-li raman naging juhang kuan. Ito guys, gawas. Yung juhang stage. Ang kawan ako guna ma. Ang giprito, ginamos. Pero way lami. Yan naman. Kay uga. Pwede ba? Sini? Uga, way una. Na. Buhay. Lider lang. Tama. Apay. Hindi. Sanya eh. Hutan. May itlog. Oh, mali mo to. Butay suka. May suka. Saan ka? Dito. Saan ka ginamos? Dito ba? Dito. Daw. Suko si Gina. Yaw-yaw si Gina kahap gabi. Bawal ra ba ng tangi?
Kaon jud mo na kay na. Kita man ni Just Rip. Si Giyaw-yaw, si Dila. Kahibalo ko na kay ginamos. Luto na ni Day? Di lagi ko makaanak. Takliban na lang naroon di ka maikag. Naroon di ka makakita. Okay. Ang sisag ka hindi, magsikip-siplat ka na rin ginamos. Maikag ko nagtakliban. Tambo na na sa kuwan. Hindi ka makakita. Pagbuhat lagi mo ko eh. Sabi ko yak ka ba, basta ka lata lagi karon pamban. Ha? Ang iring nga gamay, libot-libot. Tuloy. Ngayon ka, ay ko ang magkasakit na bala sa tuhod. So, ano di? Lumpia. Lumpia. Kare? Kato ba? Taong. Oh. Lagi prito. Sinaw mo ka. Kung natag na to ay limba. Ah. Prito. Namiyon ka. Parisas ginamos. Limang ka pwede. Sa dyan na ka natugma. Tapos na ibi. Das na bitog na ka. Sakto dyan yung anong rasa. Nagigda ko, nagpaminaw ko si taguktok, si tagigting. Kadukay na kalimot ko. Na dyan rasa. Wala gito gabi pag nangyatid ba ko sa akong kabot, agoy, kaya nasungkop na ako agad, basta kay hap. Pagka naugos si Dudong. Ano sa ma'am? Natumba niya akong kuan, kuranan. Niya ang lagubog. Laguboy. Sa oras sa ha. Balo sa Orosawa, kung tanaw, tulong kayo. Ningtog, ningnaw si Junjun? Oo, naon si Dudong. Nga naman ito ma. Da, ako nangganan, ako nasigduhan na. Ba, hari eh. Nakurat siguro si Zabi, siguro ni Jog nahug nakaskatri. Buto. Nag-anak ako sa kong kamot, pag-anak ako sa katri, nag-anak ko sa kong kamot, pag-anak ako nasigduhan ako alar, tumba. Ano ito ng lagubog? Muto nila gubon na, si Dudong. Mamang ko kabati. Akong rasaha. Nagtawa na ako na. Kung ba niya ko dito, matuning nahog. Dagan na niya kung kanya akong kuhaan. Okay. Yan bebe, Di, ano, bawasan. pagkuha sa kuhaan platito kay, o ka nang gamay di. Kaya ako lang yung timuon unya, di ko magkuha-kuha pero ots kanina timuon. Kaya mag, kuhaan ka. Kaya nga naman si Doktor, ang isa rin yung kakap, isa kakap. Sa kakap. Anak si Doktor. Okay naman day nga di ka mo magtambal di ay. Mawala na daw ingon si Doktor ong pero kinahanglan jud ko no kuan jud ko no mag-limit exercise si Doktor ong exercise yun kay ang akong kuan raman kay ubos raman kay kuan man 55 raman wa man naabot og 200 anak si Doktor kana ko noon ang mag 200 to 300 kulit na kuno makuha na og di gyud kuno ka man imong tambal si Doktor. Pero mo lagi limit kaon ka sa kakap tapos di ka mo kaon sa tanan tamis mga chocolate mga kanang nay ice cream mga sa tanan di ka Muna kaon. kay Jekas Bawa. Ge! Gibilin man ni mong taklob sa imong bawnanan. Di siya butang ang taklob niya bawnanan. Tapos bala di sa lubot na Ay sa lubot lagi. Ano na muna ho di, kaya mong kaliwaros. pero sana ni mo ukra Karon. Nagibilin kayo ng Junjun kay kana ako na. kaon kung isa ka bo Diyan nagibilin kay wala gani duduan lari bawal kag duduan. Pwede ka magdudo, suka, gamay, di na Suka tuyo. isa. Kay bawal magas mga parat. Parat Bawal. ba dyan ng mga sausawan. Mga alaga na mo guys, mga parehas rapod na mo Wala pagkain. na di kuan Nagkarat na bagas vlog.
Ano nga kabalag mo niya itanong? Bulaga ka. Nabulag ka. Morning guys. Morning. Mamahaw ta guys. Di na ko na siya mukhaan sa ginamuste. Naku, hindi na. Minsi siya, di na ko na siya mukhaan. Kaya maitok kuno ka. Morning guys. Maaday mo diha. Nawa ko kita ninyo. Nanaor ba pero kusita ni? Ano naman is tita? Shout out tita Kunsing. Si mama, ninghago na. Niwang nas mama ta. Ay buntag da sing. Tanaw dia kasing. Dali mamahaw ta. Sudan utan. Utan og kanang utan og okra nga may duduan. Klaro. Bawal ng duduan. Pwede man ka magdudo, suka gamay, di ng patis.